Good morning, guys. Good morning. The time now is 7:56 a.m. Morning walking. Kasayo ni baby nagto siya sa school. Very cold. Tugnaw kaayo. Guys, ngit-ngit pa ang 8 a.m. Hala, katugnaw. Oh my gosh. Zoom natin. Yan. Nice ang mga lights diha. Lights. 8 in the morning pa, guys. And it's still dark. Darker. Pero daghan siya light. I don't know when you said goodbye. Look na ay tram. Ouch. Nice ang view diri. Oh, very nice. Very relaxing. Look at my view. Tram. My favorite view. My favorite place. Yeah. So look, the tram. Nagtagbo ang tram. Sana nagtagbo. Ang galing, di ba? Amazing. So amazing. My morning view, my everyday view. Char. O, diba? Ngit-ngit pa. Muli na ko kay tugnaw. Tugnaw eh. Malipong mapunta sa katugnaw. Na-vlogger nga. Nag-vlog siya, na-vlog taga asa to akong nakita. Canada yata. Tugnaw ba kayo ng Canada? Tapos nag-vlog siya. Nasa loob ng car. Oh, night tram. Yeah. Gibash noon siya. Gibash kay ano dang wala nagsuot og gloves. Haha. Ha. Pag nice ang weather, guys, mag-walking ako. Mulibot ko sa bahay. Mulibot ka na ba? Libot. Round one ra lang kay di kaya tugnaw. Pero pag halimbawa not nice weather, mag-ulan yan na hangin. So sa treadmill lang ako mag-exercise, guys. Kasi mayroon akong treadmill sa bahay. Grabe ang lamig ng kamay ko. Uli na ta kay gutom. Haha. Gutom. Hindi ko kayang iwan ka. Hindi ko kayang iwan. Oh, birds. Oh. Uy, sakaon kaayo. Hal-hal pa more hangat. Narag among bay sa unahan. O diba, good for exercise. Walking.
Hinglibot ra ko sa amo ang anak. Hinglibot ra ko. Libot. Narabahay ninyo, Kim. Hi, Kims. Hangat kayo. Bisag maglakaw ra, ay. Kala mo, di hangat. Hangat, ay. Ah! Hago. Hago, okay. Exercise na guys para kusog patamdagan ba. Tapulan ka mag-exercise. Oh. Lubat yun imong body language. Haha, bye. Ano ba yan? Bakit may buslot? Thank you Lord, abot na ko. Haha. Uy, naka 6 minutes manday ko. Hangata ay. Bye!